May sunagi mo bas nga gikan yun sa ordinary magisterium, extra ordinary magisterium. Nga nagaingon siya nga ang mga santos, mga doktor sa simbahan ug mga papa klarong nagiskot sa mahal nga Birhen Maria isip patiliwala. O ni gisulti diri sa gikan sa magisterium lungsod nga si Mother Mary usa jud siya ka mediatrix of all graces nga nagipruiba ni magsuon gikan sa dokumento di sa magisterium. Una na kong basahon ang dokumento gikan sa ordinary magisterium kining mga santos na umili sa mga santos maning una magsuon ng santos na nag-umili San Bernardo sa Clear Box doctors sa simbahan. Nagumili ni siya magsuon sa pagkatao sa mahal nga Birhen Maria. Unya si Saint Alfonso Liguri, Doctor of the Church. Ang mga himaya ni Maria parto siya ning ikalimang diskurso. Unya si San Luis Maria Grignion de Montfort. Ningon siya nga tinuod nga debosyon kang Maria number 25 nya kaupat San Bernardino sa China. Yan. Umiliya sa pagkatao sa balaang Birhen Maria. Yan. Ikalima, San Benaventure, doktor sa simbahan. Speculum B period V period M period gamma lecture number 3 mao ni yang nasa 5. Sa number 6 San Hermanos sa Constantinople humiliya sa pagkatulog sa Birhen nya sa extraordinary magisterium gikan jud sa mga papal document mao na sila kaning si Pope Leo XIII mao na yang pagpanudlo. Ako lang ni pagbasahon ng panudlo may suon sa kabubuton sa Dios si Maria mao ang tigpatiliwala diin gihatag kanato kining dakong kayong bandi sa mga grasya nga gitigom sa Dios. Giskuan niya gisulti niya sa bulan sa Oktubre 1891. Deklaro kay Majun nga si Mother Mary mediatrix of all graces gyud. Napapagilaing Papa si Santo Papa San Pio X. Yaning dadawat sa adlaw nga 1904 nya si Papa Benedict XV nga nagluhan sa dire nga Intersodalicia 1918 nya Papa Pius XI ningon dire nga si Maria mao ang tigpatiliwala uban sa tigpatiliwala. Mensahe ni si radyo ngadto sa Fatima sa 1954. Klaro kay magsuon pero tigiluguna anang mediatrix of grace nya giyano lang ingon na arong Papa nga dili na siya gyud doktrina na sa simbahan Katoliko. Unya iya pa jud gi-decree, iya pa jud issuean ng declare nga dili jud na siya co-redemptrix si Mother Mary dili jud kuan mediatrix of all graces. Nya karon may suangutan na o nga ninyo nga kinsa may atong tuwan kining dokumento gikan Dios Magisterium o sa ordinary magisterium o extra magisterium kung kini lang si Pope Leo XIV